Mayong buntag sa tanan nato nga mga kaigsuonan, kutob sa maabot nato niining taknaa sa kabuntagon manghigala sa signal sa atoang kining sa internet, no? Kay sayod man gid ta mga higala nga tibuok kalibutan magining makabot mga higala pinagis gahom sa social media. So sa tanan nga mga Pilipino o sa tanan nga mga makasabot og sinultihang binisaya sa tibuok kalibutan nga nagkatag nga mga Pilipino tungod sa trabaho siguro, no? Tungod gid sa trabaho mao mo gini nag-una katarungan atong hatagan mga higala og panahon ang Dios. Siguro karon sa naurasa karon sa ubang mga nasod na ay karon siguro gabi na ron sa ubang mga kanasuran o bag-o bakang gabi kay dinhi sa ato karon nata mga higala sa alas 8 sa mata ni alas 8:30 ta karon dinhi sa kabuntagon. Adlaw karon mga higala nga Biyernes pitsa 19 ta karon sa bulan sa July. Og salamat kay sa Ginoo nga nakahigayon ta karon kay medyo naka-relax na ta sa atoong mga trabaho. Kay kita gyud mga higala mangunay magita sa ato ang sa trabaho gyud ato ping pangunayan ato sa ni pasiga og dugang. So salamat kaayo sa higayon nga gihatag sa Ginoo nato nga karon nga buntag makahimo ta sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Now, ang ato karon nga paghisgutan mga higala kining baliko nato ning paghisgot gayud sa pulong sa Ginoo o pagwali. Di na ingon hisgot-hisgot tinuod gid ni pagwali sa pulong sa Dios. Unsa man ang ato karong hisgutan, may importante nato nga paghisgutan sa kamatuoran. Atong basahon mga higala dinhi sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16, common kay ini nga mga bersikulo. O gani mga higala atong kuanan nga naa magani ni gipang print magani ni kita ko nga dunay mga t-shirt nga gipang print giprintahan og mga bersikulo sa Biblia nga mao ning John 3:16. Now, atong basahon mga higala ang John 3:16 nag-ingon diri, for God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. So mo na gisulti mga isuon dinhi. So before ta mo proceed sa unahan ato sa tas pag-ampo. Ug gamhanan ug balaan nga Espiritu Santo o Dios aniya kami nagaduol karon kanimo pinaagi sa ngalan ni Kristo Hesus sumala sa kabubuton sa Amahan nga nagamugna sa langit ug yuta pinaagi kang Kristo Hesus nga mao ang pulong sa Dios ug tungod kay ana kami karon ubos sa imong pagdominar sa imong Ginoo nga kabubuton o kagagahom ug halangdon namo nga Dios balaang nga Espiritu Santo ug pag-ampo nga ikaw ang magapanuktok diha sa tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing sa mga katawhan nga mahimong makadungog sa imo balaang pulong nga amo karong hisgutan. Kini among gipadangat ang mga pangalyupo, paghangyo sa imong bilinhong pangalan sa ngalan ni Kristo Hesus magagamit ka kanako balaan nga Espiritu Santo. Kining tanan gitugyan namo diha kanimo o Dios. Amen. Amen. Okay. So sa atong nabasa mga higala, ingon siya dinhi, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. So pag ingon diri mga igsoon nga gihatag sa Dios tungod sa gugma sa Dios, iyang gihatag iyang bugtong pinalangga nga anak. Oh? Atong kabantayan, ingon siya nga, for God so loved the world, gihigugma sa Dios ang kalibutan. So kining kalibutan nga gisgutan diri magson wala ni nagpasabot nga ang nasod lang sa Israel o ang mga Hudiyo ra ang gigugmas Ginoo, kini nagpasabot nga apil tang mga hintil. Busa atong ako magson daghan ko giuyunan sa ubang mga evangelikal may kalabutan sa kaluwasan, pero kung ato mga isong ilahi nga dunay moingon nga
Ang ato lang dito katurag gyud si Apostol Pablo, kay si Apostol Pablo man ang gitawag og kining apostoles sa mga Hentil. Ako nagatuo nga si Kristo manluluwas sa tibuok kalibutan ug ang kaluwasan maigsoon nga gihatag sa Ginoo sa mga Hudiyo ug sa mga Hentil managsama ra. Kay mismo si Apostol Pablo maigsoon naghisgot nga ang mga Hentil mga umalambit buti pasabot pareha ra. Managlahi ang ilang sistema pero managsama ra nga ang manluluwas si Ginoong Hesukristo gyud. Kay nag-ingon man gyud diri mga igsoon nga ang gihimong sakripisyo ni Kristo sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo dili ni para sa mga Hudiyo lang, kundi para ni sa tibuok kalibutan. Mao na nga dunay uban nga nagsigregit nga kung mahisgot mahitungod sa kaluwasan, kini ra gyung gitudlo ni Apostol Pablo dili sad ko mga igsoon uyon ana. O do na sad koy mga buta nga dili kauyonan tungod kay mahimo man nga mabayas man gud ang atong pagtuon ana kung wala tay makuha nga kamatuoran. Kay kung ang istorya lang ni Apostol Pablo ra pud ang ato gyud nga pagatutukan, di walay katarungan nga apil nato ang libro sa Mateo o sa atong Biblia. Di ba? So kinay daghan mga igsoon nga gisulti diha sa balaang kasulatan sa sa New Testament nga kining nahisulod dinhi ang libros sa Mateo padulong sa John o paingon sa libro sa mga buhat. Pananglitan karon kaning gisulti mag-igsoon dinhi sa Juan kapitulo 5 bersikulo 24. Ako nagatuo nga applicable ni nato pud nga mga Hentil. Kay ang atong manluluwas usa ra man si Kristo ra man gyud. Unsa may giingon diri? Ingon sa diri, verily, verily, I say unto you, he that heareth my words and believeth on him that sent me hath everlasting life, and shall not come into the condemnation, but is passed from death unto life. So kaning bersikulo ha maigsoon nga atong gibasa, ug nila pa sa mga kaigsoon nato nga naa sa gitawag og sikta nga gitawag og Grace Gospel, kanang Grace Gospel Church. Mga igsoon, moingon man gid na sila good nga ang ato ra gyung hatagan og taas nga importansya may kalabutan sa kaluwasan sa ato ang mga kalag, ang mga sinulat ra gyud ni Pablo. Kung mao man dili di applicable kining gisulti maigsuon dinhi sa John chapter 5 verse number 24 nga nagisgot man ni about the eternal security. So mo na nga bias kay kaduha ang 2 Timothy, wa atong tan-awon mga garang 2 Timothy chapter 3 verse number 16 nag-ingon diri, all scripture is given by the inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect through the pureness unto all good works. So kung imong tanawon maigsuon, mubikil ta dire si Apostol Pablo bay gasulti ini, gasulat ani ngadto kang Timothy. So may tabo nga mabypass nato ang giingon sa kasulatan nga all scripture are given. Amidado ta maigsuon nga ang Old Testament from Genesis to Malakay kining tanan nga nahasulat diri is nagpointing out ni siya ngadto sa dili madugay sa ilang kapanahonan nga mugawas ang Misaya. Nagisgot kini is about sa prophecy mahitungod sa pagtungha sa Misaya o bisan gani mahitungod sa end of the world. Pero ang ilang salvation maigsoon sa Old Testament ug sa New Testament magsama ra man pud ug ayo natong sabot pinaagi ra magid sa pagtuo ug dili pinaagi sa mga buhat. Although dunay mga butang diri maigsoon nga gipanghimug-atan ni Jesus, example si Jesus Christ nagsulti ngadto sa mga Jewish people or mga kining ang mga lumulupyo mang isuon sa kuan sa Israel. Ingon siya pagsulti kun ang usa kuno ka tawo na iyang gisulti mo sa book of Mark chapter 9 kung di ko masipyat is 20 nasa 43 44 down to 46 or 43 masiguro na kung ang usa ka tao makasala ang iyang mata ipalugit kay mas maayo pa nga moadto ka dito sa langit nga isa na lay mata kaysa moadto kag langit nga kumpleto ang imong mata pero moadto kag impierno. Kung makasala ang imong
tuo nga kamot ipaputol kay mas maay pa na lang nga isa na lang kay kamot nga moadtog langit kaysa kumpleto kag kamot nga moadtog impierno. Napagyud kun ang imong tiil makasala, ipaputol ang imong tiil kay mas maay pa moadto kag langit nga isa na lang tiil kaysa kumpleto kag tiil unya moadto kag impierno. Napangutana karon nganong kini may gisulti ni Jesus Christ nga sa gikan sa Book of Matthew paingon sa Book of John nganong na ang nakasulod dito puros magyud mention about sa mga buhat. Gani ato mabasa nga si Jesus Christ gilansang sa cross kay si Jesus Christ anaa sa ilalom sa kasuguan pero iyang gipakita mention ang tinud nga hulagway sa pagtuo. Kay kana gud nga gisumbong gud siya mga isuon sa mga Hudiyo nga nakasupak sa balaod kay sa adlaw nga ipapahulay si Jesus Christ naglakaw mga isuon sa kamaisan ug ang iyang mga tinun-an na napli ug nagsugod pagkaon sa mga mais o sa uban na trigo may ingon didto. So itong nakita magsuon nga paghulagway ni Ginoong Hesukristo diha sa mga libro sa diha nga siya nagministeryo sulod sa tulo ka tuig dinhi sa kalibutan, iyang ipakita ang tinuod nga dagway migsuon sa pagtuo. Pagtuo gyud nga walay labot binuhatan ang kaluwasan ug yan ang gihulagway dito sa krus Kalbaryo sa diha nga gibitay ang duha ka mga tulisan diha sa iyang masig ka kilid. Unsay giingon niya ngadto sa usa ka tulisan nga nakita niya nga naghinulsol. Karong adlaw uban ka nako sa paraiso. Buti pasabot mo igsuon nga naatay daghang makuha nga sukaranan mahitungod sa kaluwasan dinhi sa libro migsun sa Mateo lahos ta diha magigsoon bisan papadulong ta magigsoon pinadayag natay daghang makutlo diha although ang kabalo ta magigsoon nga sa full gospel magigsoon Mateo, Marcos, Luke ug John ang iyang mga audience ug ang iyang mga listener niini ang iyang ministry is nakapokus sa mga Jewish people. Mo bitaw na nga kita gani igsoon dili ta motuo nga si Pedro maigsoon naa say gitawag og St. Peter Basilica sa Roma kay sa tinuod lang si Pedro magid makaadto didto kay giingnan magud sa Ginoo nga kaning ayaw pag-adto sa dalan sa mga Hintil o sa mga Samarianhon. O gani giingnan siya sa Ginoo gani nga dili pa gani niyo masangkad ang mga syudad sa Israel, mubalik na ang anak sa tao. So kay mo lang tayo iso nakapokus gyud ang 12 apostol kay wala naman to si Judas gipulihan man to kang Matias. Ang 12 apostol maigsoon gingnan sa Dios di pa niyo masangkad ang tibok Israel mobalik ng anak sa tao. Mao na nga gipili sa Ginoo si Apostol Pablo nga mahimong ministeryo ug magministry mga igsoon didto sa mga Hintil. Mao na nga kita migsuon natay mga book of epistle pero wa na nagpasabot nga kang Pablo ra ta maminaw kay daghang gisulti si Ginoong Hesukristo bisan si Peter sa book of Acts maigsuon niadtong makita na nimo diha sa Acts chapter 10 nga diin maigsuon ang mga Hintil nakawali pud si kuan maigsuon si Pedro sa mga Hintil pero dili lang gyud maigsuon ang konsentrasyon sa Ginoo manggod gihatag ngadto kang Pedro maigsoon nga apil ang mga Hintil kay gika-address na ginadaan nga si Pedro para ra gyud siya sa mga Hudiyo. Mo bitaw gani nga nakakuyog man gani na si Pedro maigsoon og si Pablo maigsoon sa ministry ngadto sa mga Hintil, nabadlungan gyud maigsoon ni Apostol Pablo si Pedro kay mikaon siya uban sa mga Hintil anang panahon nga nagkuyog sila pero pag nagsingabot ang mga kaigsuonan nga gikan sa kining ang Jerusalem, si Pedro maigsoon sa iyang kaugali may palahi, gibadlong siya ni Pablo. Pero nganong iyon ana man, tungod kay ang ministry ni Pedro maigsoon na designate ang iyang designate dinhi sanay gitawag og designation ministry is the Jewish. Pero dili na to malimod nga si Pedro maigsoon naka-ministeryo pud gihapon sa mga Hintil. Katuday ni adto sa dito sa panimalay mga igsuon ni Juan ni Cornelio. So kung tanaw na ito ang tibok kasulatan sa New Testament migsun from Matthew to Revelation atong nakita nga ang kaluwasan mga igsuon sa Hudiyo ug sa mga Hintil managsama lang. Ang problema lang sa mga Hudiyo migsuon di lang gid sila motuo kang Jesus Christ kay naman sila gitawag mga igsuon og basihanan sa Bisaya. Unang-una gikan gyud mga igsuon sa gitawag og royal family. Royal family gyud kanang hari mo na ilang pagsabot. Karon kasi kuan maigsoon si Jesus Christ gikan mas pobre nga pamilya. Although naagya po si bloodline ngadto kang David pero nakita nila nga dili gyud si
kuan si Jesus Christ mahimo nga qualify tungod kay ilang understanding na igsuon about the scripture is literal kayo. Oh, ang ilang pagtuo nga ang Misaya gikan sa kini gitawag og kaliwat nga harianon o ino na to kaliwat nga harianon ilado popular. Oh. Mo gani na nga karon sila nagtuong Israel nga kanang yanuka nila ron nga piting kailado nila mao na ang ilang Misaya. So sa dita mo kaan mga igsuno dita ato lang ni gihatag nga usa ka intro sa atong hilisgutanan karon para maigsuon nga dili ta magduda nga ang gisulti maigsuon ni Ginoong Hesukristo ug ang gisulti ni Apostol Pablo maigsuon managlahi ra kay do na mo ingon maigsuon nga ang salvation or ino nato ang the gospel of the Jewish is the gospel of the kingdom samtang sa mensahe sa maing balita ni Apostol Pablo the gospel of grace. Oh, the gospel of grace. So abi ninyo maigsoon the gospel of the kingdom and the gospel of grace managlahi maigsoon ang ilahang tinuod mo gina managlahi lahi ba ng kingdom lahi ra po ning grace. Pero hinumduman nato maigsoon kinsa man ang tag-iya sa grace. Kinsay tag-iya? Ang hari maigsuon sa kingdom dili si kibuloy si Jesus Christ ang God the Father ang the Holy Spirit. So kining tulo mga igsuon nga usa diha sa Dios sila mga igsoon mao ang tag-iya sa the gospel of the kingdom. Sila pud ang tag-iya sa the gospel of grace under mga igsoon karon sa Holy Spirit. So mao na mga Kristohanon nga ang kaluwasan kami tamang good nga ang kaluwasan sa mga Hudiyo lahi sa kaluwasan sa mga Hintil. Ako di kumuto ako magsun dili gyud ko uyon ana kay katong mga kuan magsun daghan ba kayong mga Hudiyo daghan ba kayong mga Israelinhon nga nakadawat sa kaluwasan pinaagis pagtuo. Dili ito madala sa rapture. Ang dili madala sa rapture maigsoon kaning mga Hudiyo nga wala mudawat kang Kristo pero katong mga Hudiyo katong mga Israelite nga midawat kang Kristo mituo sa maing balita panahon sa rapture dala gito tanan oy katong naluwas sa grasya ba kay kung iyon ta nga ang ilang kaluwasan lahi sa ato pa maigsoon sa panahon sa rapture kining 12 apostol maigsoon ug ang mga mituo sa ilang sa maayong balita nga nagpakamatay man gani gipamatay bito sila pila man ka libo mga igsoon mga Israelite ug mga believer mga Christian believer nga gipamatay sa panahon sa dako nga persecution dili ito maapil sa rapture nga nagpakamatay to sila paglaban sa pagtuo kita maigsuon karon ang atong kaluwasan simple lang kayo dawat ra ta kang Kristo himo tang anak sa Dios ug madala man ta gani sa langit samot na to sila nga midawat kang Kristo Hesus mituo sa maayong balita mituo sa grasya nga si Kristo namatay para sa ila unya sila mismo nagpakamatay paglaban sa kamatuoran nya di dito madala sa rapture so bias pod kay maigsuon ug ang rapture migsun para lang sa mga hintil nga midawat sa grasya nya kato sila di kung grasya magyapon to kay ang grasya migsuon nagsugod man gina kan Jesus Christ kay si Jesus Christ good gihatag sa amahan ingon nga grasya sa kalibutan ang grasya si Kristo mo na magsuon nga magpasalamat tagdako sa Dios nga amahan kay iya gipakita niya dakong gugma pinaagi sa pagbadala siyang bugtong anak nga si Kristo Jesus siya ang grasya no so karon dito ta maigsuon sa kining pagtutok ni ining diingon sa balaang kasulatan nga ingon diri for God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Kani nga pagkasulti maigsuon ni Jesus Christ ani gyud para gid sa tanan. Tungod na sa gugma sa Dios, tibuok kalibutan, dili maigsuon Israel lang. Now karon unsa nato pag-apply aron atong maangkon ang benepisyo, mabenepisyohan nato ang promise sa Dios diha sa iyang gugma. Para man sa tibuok kalibutan, mo nato mabasa maigsuon diri sa John chapter 1 verse number 12. Unsa giingon diri? But as many as receive him, to them give the power to become the sons of God, even to them that believe on his name. So unsa kuno? Klaro kayo. Wala nag-ingon diri migsuon nga ang tanan nga mga Hudiyo nga midawat maulay gihatagan og katungod. Ingon siya, but as many as receive him, to them give
He power to become the sons of God, even unto them that believe on His name. So, mo tanawon maigsuon dinhi, nga importante gyud kayong ang tao mudawat kang Kristo Jesus. Kaya karon man nga, pastor, walay bersikulo, walay litra por litra mabasa nato nga ang dawaton nato si Kristo. Kay mga uban malibog man tani kasi itong dawaton. Sa may dawaton nato diha. Nya, pag abot nimo maigsuon diha sa kuan, didto ta sa Kolosas para mahibaw-an nato og unsa to didto kanang gitawag og pagdawat adto tag Kolosas may igsoon. Sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo Kolosas 2:6 ingon dayon diri as ye have therefore received Christ Jesus the Lord. So ang giingon ni Pablo, si Pablo na ni ingon si Pablo, ingon nga kamo nakadawat kang Kristo Jesus nga Ginoo, so walk ye in Him. So kato din gidawat nato di sa John 1:12, si Jesus Kristo giklaro to ni kuan, giklaro gyud mga igsuon ni kaning Apostol Pablo. So importante kay ang tawo mudawat kang Kristo para nga ang John 3:16 maangko nimo ug ang gisulti pod sa John 5:24 tinuod gyud mga igsuon naa na sa kinabuhi nimo nga di na ka moadtog impierno. Ang tawag ana migsuon luwas na ka. Kay dili naman ka moadtog impierno. Oh, karon si Apostol Pablo nagpasabot nga ingon nga atong nadawat si Kristo Jesus nga Ginoo. Ingon siya busa maglakaw kamo diha kaniya. Muna nga ang tawo nakadawat kang Kristo migsuon, maglakaw siya uban sa espiritu. Kay wa naman si Kristo diri. So ang atong gilakaw mga igsuon nga paagi sa kinabuhi, mao ang paagi sa kinabuhi ni Kristo diri sa kalibutan nga naglikay sa dautan. Sa may imong masultin, si Kristo naghimo ba og daotang binuhatan sa kalibutan? So ato pag gyud mga igsuon nga pagadugangan, no? Sa Mateo mga igsuon paghihapon ta. Dito ta balik ta Mateo, no? Mateo kapitulo 10. Unsaon man nato na ingon man siya maglakaw kita diha kaniya. So pinakauna atong yung dawaton si Kristo nga atong manluluwas og atong Ginoo. Karon dito ta magsuon sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 40. Ingon niya diri mao ni ang paagi magsuon kay dunay ubang mga tawo nga nakadawat naman ko ni Kristo kada Domingo magani nga akong gidawat dili na mao magsuon kay kaisa ra man punta mo dawat ba. Pero klaro nato magsuon unsa man ang gamot hinungdan ang tawo mo mudawat. Ingon ini ang gisulti sa kasulatan. Mateo kapitulo 10:40 ingon siya diri, he that receive you, receive me. Oh, bisan siya nga nagadawat kaninyo, nagadawat sab kanako. And he that receive me, receive him that sent me. So buti pasabot diri mga igsuon, ang paagi sa pagdawat ay nato kay Kristo. O di na maginato makita si Kristo karon. Unsa may paagi aron nga atong ikapakita nga kita midawat kang Kristo. Ingon pa niya pagsulti, he that receive you, buti pasabot magsuon dunay gipadala si Kristo. Dito ta magsug Lucas. Ato ta magsuon sa Lucas na punta. Kay aron kuan nato gyud ni mag-isuon ato ning masumpay-sumpay ba nga mga bersikulo migsuon nga nagahatag nato og katin-awan sa kay ngano man kay ingon magud siya diri, he that receive you receive me, and he that receive me receive him that sent me. Di ba sa John 3:16 siya nga kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan sa pagkaaging padala niya ang iyang bugtong anak. So ang pagpadala niya ang bugtong anak katong gibitay sa cross. Paghuman ani mga isuon kun imong tan-aw na pod diha sa kining sa kuan pagyapon ta sa Matthew chapter 10 pagyapon ta. Ingon siya pagsulti verse number 16. Behold, I sent you forth as a sheep in the midst of the wolves. Be therefore wise as a serpent and harmless as a dove. Ingon siya tanawa ako nagapadala kaninyo nga ingon sa mga karniro taliwala sa mga lobo. Busa kamo magmaalamon sama sa bitin apan kamo magmalumo sama sa lampate. Now, dini ini nga gisulti maigsoon, ang lobo nga gipasabot diri mao ning mga tawo maigsoon nga way kahibalo sa
paagis kaluwasan, gitawag sila lumo kay bisag unsang orasa maigsoon manukob man na. O bitaw na nga kung maglakaw ka, magsangyaw ka sa pulong sa Ginoo, biay-biayon ka, katawuan ka, tukbon ba ang giputi pasabot ana? Tukbon ang imong pagsalig ug pagtuo mo na nga kung ikaw mga lagad ka Ginoo, ayaw kahadlok anang mga pagbiay-biay. Gani sila gid sa una, gipamatay man gid sila sa unang sangyaw. Kita karon, wa na may mo ihaw nato og magsangyaw ta sa pulong sa Ginoo. Ang ilang mabuhat, bugal-bugalan ta. So mo hitabo gyapon diha mag-igsoon, murag gitukob mga igsoon kay kita ma-discourage man ta. Maningon siya nga ako mong gipadala sama sa mga karniro tama taliwala sa mga lubo. Niya isa nga, ye therefore wise as a serpent. So inyo diri busa magmaalamon kamo sama sa bitin. Now atong ta mison atong ihulagway kuno ning kinaiyas bitin. Ang bitin mangison og nakabantay mo. Makamatngon gani siya nga nakit-an na siya nimo. Ang nitabo niya na maghuna-huna na siya unsaon niya paglikay nimo. Mo bitaw na nga kun ikaw ra isa, matingala ka ba? Pagkakita na mo na ibitin, ang buhaton nimo punit kag bato, ngita ba kag ikapuspos. Ang mahitabo maigsoon paglingi nimo, ang bitin wala na diha. Kay ang bitin maigsoon naa na siya abilidad unsaon niya paglikay ug pakiikyas gikan sa iyahang sa danger nga moabot sa iyahang posible nga kinabuhi. Muna nga bitin, ang pasabot ini maigsoon nga samas bitin, dili kay sama ta kinais bitin nga murag satanas na. Ang gipasabot ni Jesus Christ diri maigsoon, ang bitin naa siya abilidad, naa siya maigsuoy katakos unsaon paglikay sa iya mga igsuon nga posibleng mahimong kabatok. So ang Kristohanon maigsuon, dili ta mohangop og unsay mga tentasyon nga moabot sa ato ang maigsuong kapanahonan sa atong kinabuhi. Bisag unsa pa na kanindot, di kinahanglan magbaton kag kaalam nga mulikay ka maigsuon sa dautan. Mo na ingon sa diri nga maglikay ka mo, magmaalamon ka mo sama sa mga bitin. Pero tanawa, apan magmalumo ka mo sama sa salampati. Kinahanglang lumo. Dili ka hambugiro, dili ka gara, dili ka mapahitason. So kinaiya man igsoon sa salampati, unsa harmless kanang gitawag igsoon og kano sa magkakakita magisuon sa salampati delikado onay salampati pagbantay mo dili magisuon ingon ana ang salampati magisuon lumo kay na siya. So kinahanglan magisuon nga mahibaw ta nga ingon ana magisuon ang giingon sa Bible sa gipadala mo nako. Mo na nga pag-abot diri magisuon diri sa ato ang gibasa sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 40. Ingon siya, he that receive you receive me, and he that receive me receive him that sent me. Sa ato pa kita maigsuon di ay ipadala ta ngadto sa mga tao para ato silang suginlan sa maayong balita sa kaluwasan unsay paagi aron ang tao makalikay gikan sa hukom sa silot sa sala. Atong ipasabot na nila. Muna nga gikinahanglan nga kita nga nagasangyaw makita sa mga tao dili ta satanason, dili ta bitin og kinaiya. Kay ang bitin baya pud maigsuon na ang gikuha man lang gud sa Ginoo nga ihemplos bitin ang iyang pagkaabtik mulikay. Pero ang kinaiya wala itudo sa Dios ang kinaiya maigsuon sa bitin kung unsa ang kinaiya sa bitin. Ang bitin maigsuon gahulagway pud ang Satanas, gahulagway pud ang pagkatrahidor. Pero hinumduman na nato maigsuon ang bitin, ang namugna sa bitin gid maigsuon. Ang Dios baya sad puy gabuhat anang bitin? Gisudlan lang na magsuon ni Satanas, espiritu ni Satanas, mo itong gitintal si Adan o si iba. Mora na gigamit. Kay bisan mga igsoon, ang tao pwede maigsoon nga gamiton ni Satanas karon nga panahon para manintal na po siyang isig katao. Pero ang ato diri maigsoon pagtudlo ni Kristo nga magmaalamon kamo sa mas bitin, buti pasabot ang kaalam nga gisgutan diha mao ang paglikay. Ang tan-aw nimo na apa paglingi nimo gamay, pagbalik nimo wa na, di na nimo na makita. Layo na kay nag-ikyasan. Iyon na maigsoon mo nang ang tinuod nga Kristohanon dili madakpan sa tentasyon. Mo bitaw nang pangatarungan sa uban siya, saon magyud nahulog ko sa tentasyon. Dili gina mao maigsoon. Ni-rely lang gyud ka sa tentasyon. Mao ginay tinuod nga istorya. Kay gitagaan man ta sa Ginoo instruction. Okay, sunod. Nganong gihitudloan ta sa Dios maigsoon sa paglikay sa dautan. Klaro kayo? Kay siya kita di kuno maigsoon, siya ang Dios mipadala kanato aron mahimo tang representante sa maayong balita alang sa katawhan sa kalibutan. Kay ngano man, maklaro gid nato maigsuon nga ang Dios, no? Ang Dios maigsuon na siya
tukma nga panahon kay ang propesiya maigsuon sa Book of Daniel nagisgot kini mahitungod sa human nga patyon ang dinihog sa Dios musunod dayon maigsuon ang gitawag og 7 years great tribulation or dunay 3 and a half nga medyo light pa siguro ang persecution pero dunay kuan mga igsoon dunay gitawag another 3 and a half nga gitawag na nila great na gina siya tribulation kay gikan na gina sa kamot sa Ginoo ang mga hampak ana pero before man gud na mahitabo migsoon mauna ang rapture pero ngano wala man na mahitabo dayon ang kanang mga pangisgutan sa balaang kasulatan tinuod to magigsoon atong nakita dunay exemption dunay gitawag mag extension magigsoon nga kapanahonan o kana mong extension sa kapanahonan sa grasya sa atong panahon karon. Oh, mao na magigsoon nga nag-ingon gyud ang magigsoon ang balaang kasulatan nga nagsulti magigsoon ang book of Romans nga kining adunay insaktong ihap sa mga hintil ayha magigsoon maluwas ang tibok Israel. So ang kaluwasan sa Israel magigsoon gisgot kini sa kaluwasan sa Israel maigsuon ang ilang kaluwasan maigsuon katong ang gisgutan diri nga kaluwasan maluwas sila katuning mga Israelita nga wa motuon ni Kristo maluwas ni sila pero kanusa man sila maluwas human maigsuon sa pagrapture sa mga tao mga hintil ug mga Hudiyo nga midawat ug mituo sa maayong balita sa kaluwasan mo na siya diha okay so unsay paagi aron nga mabenepisyohan sa tao ang kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo unsa kuno he that receive you receive me kinahanglan nga ikaw mudawat ka ug naay moana sa inyo nga magwali sa kasiguruhan sa kaluwasan oh pero moana sa inyo gani nga moingon ni ami kay magsangyaw mi sa pulong sa Dios inyo din pangutan unsa may pulong sa Dios nga inyong giwali magwali mi karon aron ang tawo maluwas motuman tag kasuguan kana maigsuon murag maayo gina ato ng balibaran kay dili man na mo ipaagi sa Dios pagluwas sa tao kay ang rason maigsoon nganong nanaog si Kristo diri sa kalibutan kay nasayod sa Ginoo dili nato kaya pasanon ang ato mga kabug-aton aron lang makabot nato ang atong kaluwasan dili motong nanaog si Kristo aron mga igsoon ang kaluwasan mahimong sayon kay nahimo man siyang gasa okay mo na nga kinahanglan nga kung naay mudawat sa inyo mangutana mo unsa may inyong mensahe gidala moingon ni nagda di ami karon kay nagsangyaw mi sa kasiguruhan sa kaluwasan nga pinaagi ra gyud kang Kristo aw dawata na kay sakto na pero kung moingon ni ami karon kay magsangyaw mi sa pulong sa Ginoo aron mamembro ka sa simbahan kay ang amo rang iglesia ang pagaluwason ayaw mo dawat ana kay dili na mensahe ni Kristo mensahe na insulto ko ang nagpadala niya mao ang yawa mailahan man na nimo pinagi siyang mensahe pero kung nanginsulto ka o pinadala sa Ginoo pero labing maayo ayaw na lang pagpag-insulto paminaw na lang kung di ka gusto di ayaw pod pero kung nakagusto ka kay nakasabot ka di ayaw paglangan-langan no so kinahanglan maminaw ka sa pulong sa Dios then dito na punta maigsuon sa Jan ato na punta sa libro sa Jan no unsay gisulti maigsuon sa John chapter 13 no John chapter 13 verse number 20 he said verily verily I say unto you he that receive it whosoever I sent bisag kinsa nga midawat kaniya nga akong gipadala receive me mikadawat kuno niya og siya nga nagadawat kaniya nagadawat usab kaniya nga nagpadala so nagpadala si Kristo binsahero sa imong panimalay ug sa imong gidawat nimo gyud si Kristo ug kung gidawat nimo si Kristo pinaagi sa ang gipadala gidawat pud nimo siya ang Dios nga amahan nga nagpadala ni Kristo aron pagluwas sa imong kalag. Muna importante migsun nga sabtan nato unsa ka importante ang pulong pagdawat. Oh, mo na nga kun imong tanawon migsun ang paagi sa kaluwasan aron di ta maimpirno, mao gyud migsun ang pagdawat. Dili ang buhat. Kay kana migsun pagdawat nga gisulti diha, dili man nabuhat kay naminaw ra man ka. Oh, although siguro consider gyapon ibutang tanda nga buhat sa imong espiritu nga minaw na lang gid ka. Imong kana diri ta magisuon sa Hebrehanon. Unsa ka importante nga makasabot ta sa iyang kabubuton. Ingon said, ingon diri magisuon ang Hebrehanon chapter 3 verse number 7.
Wherefore, as the Holy Ghost saith, so tanaw na to magsuna ang Holy Spirit, misulti. Whosoever as the Holy, ay say, therefore, as the Holy Ghost saith, today if you will hear His voice, kasi kasulti ang Holy Spirit, busa persona ang Holy Spirit. Oh, kay musulti ba ya? Isulti siya. Ingon pa niya, verse number 8, harden not your heart, as in the provocation in the day of temptation in the wilderness. Kung imong tanaw migso ng Holy Spirit, ingon siya kung kamo makadungog sa tingog. Wherefore as the Holy Ghost saith today, if you will hear His voice, kung makadungog kasi ang tingog, kinsang tingog gisulti dire? Ang mga gipadala sa Ginoo. Ingon siya, harden not your heart as in the provocation in the day of temptation in the wilderness. Buti pasabot may igsuon di ay. Ang buhat sa Holy Spirit, mao ang pag-aghat nimo nga musalig ug mutuo ka sa tingog nga imong nadungog. Kay ang tingog nga imong nadungog gikan sa pinadala sa Dios, tingog na sa Dios. Muna nga mga igsoon ang kaluwasan karon, ay mugtuan ng mga magwali diya nga ang kaluwasan uni ra daw kuno ang makabot sa tao kung kanang moabot ng kamatayon niya. Pertinang dako ang igsoon mo na gitawag og relihiyon mga igsoon nga mo na gitawag mga igsoon og mga grupo sa mga sikta mga igsoon nga gigamit lang ang imuha mga igsoong kalag ingon nga minahan sa ilang kaugalingon. Mabitan ang manghambog na sila, kani amo relihiyon pertining datuwa nganong dato man sila, nganong daghan man silang kwarta. Kay gigamit nilang kasangkapan mga igsoon gipanghadlok ng mga tao nga maimpirno gid mo kung dili gid mo mutuo ug di mo mosunod ug di ninyo buhaton ang ilang gipangbaligya mga igsuon nga mga kini gitawag og mga pagtulun-an nga gisulti sa ilang simbahan. Unya di ra ba nila mga igsuon itudlo nga basahon ang Biblia kay kuno ang Biblia di nato na basahon kay kanang Biblia ato ra nang binuhat. Kung ingon sila nga sila nagbuhat sa Biblia, ngano di man nila ipabasa? Di ba? Sabta kuno na inyo. Kay ngano man maigsoon kay kung kan Biblia basahon sa tao, mahibaw-an nimo dinhi nga ang ilang pagtulon ang gitudlo sa simbahan, mubikil gyud. Unya dili na sila kasapi ana kay ngano man. Bikil man sa gisulti sa Biblia. Oh. Karon tan-aw na to ha. Ingon ang ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2. For he saith, I have heard thee in the time accepted. O tanawa, for he said, I have heard thee in a time accepted, and in the day of salvation. Nagisgot og salvation ug sa adlaw sa kaluwasan have I succored thee. Ikaw ako kang gitabangan, gialalayan ka nako. Behold, now is the day. Now is the accepted time. Tanawa karon mao ang panahon sa pagdawat. Behold, now is the day of salvation. Wa mag-ingon maigsuon nga ang salvation unya ra ini kamatay nimo karon. Now is the day of salvation. Dili nga ugma dili kay unya ini kamatay. Kay ngano man ug mamatay maigsuon ka dili naman ka makadawat. Kano saan man mo kakita og patay nga midawat ng Kristo. Nawa maigsoon ang atong basahon ang kuan unang Pedro. Perting daghanang gisulti sa Biblia maigsuon. Unang Pedro kapitulo 11. Unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 11 di ay nasipyat to natong istorya da. Okay. Ingon diri maigsuon sa unang Juan. Magkasipyat-sipyat mo sa itani. Unang Juan, kapitulo 5, bersikulo 11, padulong tadi sa bersikulo 13. Unsay gisulti? Atrasan na itong Gis. Ingon sa diri. He that believeth on the Son of God hath the witness in himself. Unsa kuno? Siya nga nagatuo sa anak sa Dios, nagasaksi diha sa iyang kaugalingon. He that believeth not God hath made him a liar. Siya kuno nga wala nagatuo. Unsa kuno? Siya kuno nga wala nagatuo sa Dios, naghimo kaniyang bakakon.
Kita mo siya, ay, di man ato mapanigurado ng kaluwasan, buhi pagunta. Buti pa sapot, imong gihimong bakakon ang kamatuoran, gihimo nimong bakakon ang Dios. Oh. Siya nga nagatuo, siya nga wala nagatuo sa Dios, naghimo kaniyang bakakon because he believed not the record that God gave of His Son. Nay naka-record pero di mo tuo sa anak sa Dios. Muna daghang mga tao migsuon nga pangutan-on nimo luwas na baka. Wala pa ta, di pa ta kasigurana ano buhi pagud ta. Mao man ilay pangatarungan. Pero ato may isong padayono na. And this is the record. Nay record. Sa record ya ba Biblia oh. Oh, mo di record. Oh. And this is the record that God hath given to us eternal life. Tanawa mo sige hatag eternal life. And this life is in His Son. Mo nang importanteng dawaton si Kristo. Kay kung wa nimo madawat si Kristo, wa gyud kay eternal life. Ngano man kay ang eternal life unsa kuno naa sa iyang anak. Mo nang importante magisun ato minsay dawaton gyud si Kristo kay kung wala si Kristo sa imong kasing-kasing, unwa nimo dawata ang mensahe sa may balita pinaagi magsuon sa balaan ng Espiritu Santo wa gyud kay eternal life, di gyud ka magsuon makaangkon kinabuhing dayon. Ingon pa niya, he that hath the Son hath life. Siya nga nakaangkon sa anak dunay kinabuhi. And he that hath not the Son of God hath not life. Ang wala kadawat, wala ay kinabuhi. Klaro naman na. Tanawa sa versikulo 13. These things have I written unto you. Pangutana. Kay gisulat man sa kining mga butanga akong gisulat. Kung gisulat magsuon kinsa may mubasa. Wala mubasa ang patay. Ang mubasa maigsuon ang buhi. Busa klaro kayo nga ang buhi magitanyagan kaluwasan. Ang buhi magitanyagan og kinabuhing dayon. Wala ni gitanyag sa mga patay. Tanaw raw. These things have I written unto you that believe on the name. Oh, ang patay makahimo ba nagtuo? Di na mo tuo ng patay. Kay usa nga pagtuo nga di naman nakadungog, di na po nakasulti, di na po nakadawat. Mo na man gisuon kung wa gay na bodawat tubuhi pasamo ta nagpatay na di na nakadawat. Oh? These things have I written unto you. Dili nakabasa ng patay. You that believe on the name of the Son of God. Oh? Ingon pa niya diri that ye may know that ye have eternal life and that ye may believe on the name of the Son of God. Klaro gid man isuon. Nga ang kaluwasan gitanyag anang higayon nga ang tao buhi pa. Kay kung mamatay na ang tao maigsuon nga wala niya madawat ang kaluwasan, nagpasabot maigsuon nga nasira na ang kahigayunan sa kaluwasan. Mo nang ang tao mamatay nga wa kadawat sa ni Kristo nga iyang manluluwas Ginoo, impierno gyud ang iyang tugpahan. Kinahanglan gyud nga madawat nato si Kristo. Adto tag Mateo kapitulo 2. Mateo 14. Ato ta sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 14 di ay. Unsa giingon? 15 Mateo 15 14. Tanawa. Let them alone. No? Let them alone. The blind leaders of the blind. And if the blind did the blind, and if the blind lead the blind, both shall fall into the ditch. Kung sa gingon, pasagdi sila nga mga pangulo nga buta. Ug kun ang buta magapangulo sa buta, silang duha mahulog sa kanal. Pasumbingan man ni Kristo. Pasagdi ning mga magtutudlo nga wa nagtudlo sa kasiguran sa kaluwasan. Kay kung sila nagagiya sa mga taong wala kasigurado sa kaluwasan, silang duha mga hulog sa impierno. Ana ra na kasimpol nga istorya ni Kristo. Busa diri migson kinahanglan hibaw-an nato nga ang kaluwasan importante sa tao. Sige karong paninga grabe. Wa koy panahon ana Brad kay grabe na akong paningkamot kay kinahanglan ko makasapi kay akong mga pamilya kinahanglan gyud nga hatagan ako maayong kaugman. Ay manay daw dili na kuan di na sayop sakto na.
Pero kung ang imo ang pagpaningkamot para sa imong pamilya, mauray nakababag nga maangkon ta nimo ang kasiguruhan sa imong kalag. Mao ni pinakadelikado sa kinabuhi nimo higala igsoon. Mag-unsa man na, trabaho kag maayo, wala kay panahon sa Ginoo, trabaho ka. Unya nakasapi ka, nakakwarta ka, nakahatag kag maayong kaugmaon sa imong pamilya materially. Unya karog mamatay ka. Nya naay imong asawa, nakapalit kag balay, kapalit kag sakyanan. Oh, napaeskwela nimo imong mga anak. Unya karog mamatay ka. Moadto ang imong kalag sa impierno. Unya imong asawa naminyog lain kinsa may gansi. Gansi kay ka. O ikaw baka nga asawa na karon sa abroad. Trabaho kag maayo, padala kag kwarta sa Pilipinas. Nya imong bana mo nagdawat sa kwarta, panggasto dito kinini ang pamilya, nakapalit og balay, nakapalit og luti, kapatukod og balay, kapalit og sakyanan. Nya karog mamatay ka. Nya kay kana imong bana minyo na, magminyo naglain, nya ikaw matay ka nga wa ka nakadaot kag Kristo, nya maimpierno ka. Gansi kay ka. Lipay-lipay pa imong bana pero makita pud mo og di nakadawat sa Ginoo. Di ba? Mo na maigsoon kada usa nato no. Dili daotan maning kamot pero hinumdumi hatagi higayon ang Dios imong kinabuhi. Kay ngano man ha, tan-awa ra gud na. Kinsa may naghatag nimo hangin nga maginhawa. Sa halalom nimo pagkatulog sa takra sa kagabihion, kinsa may nagsustinto og hangin ang makaginhawa ka. Kinsa may nagprotektar nimo aron nga di ka damguhon og ngilan nga damgo. Nga mo hinungdan nga posible nga inig kagabuntag mugahi ka kay urumon ka. Kinsa may nagproteksyon nimo? Di ba ang Ginoo? Ang problema magsuon nga bisag wa ta kaila sa Ginoo giatiman ta, pero kita magsuon pagtagad sa Ginoo. Muna mga higala, klaruhan na to na. Importante nga atong hatagan og panahon kay kitang tanan lumalabay ra tining kalibutan na. Ug nag-iyon ang balaang kasulatan magsuon, buhi ug patay sa pag-abot sa Ginoo, di makaikyas sa iyang hukmanan. Moadto kitag hukmanan. No? Nya usa may ikapanubag nimo sa atubangan sa Ginoo ug imbestigahan ka, pero dito sa gingarian sa Ginoo wa na may investigasyon mang igsuon. Okay, dito ta Roma kapitulo 10 bersikulo 9. Tanawa ang gingon diri. If thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Tanawa ra. Kung pinaagi sa imong, if thou shalt confess, kung imong isugid, pinaagi sa imong baba ang Ginoong Hesus, and shall believe in thine heart, gamiton gid mo nimo kasing-kasing sa pagtuo diha sa Ginoo nga siya si Kristo gibanhaw aron nga dili ka maimpierno. Kay kung namatay si Kristo wa na banhaw, nagpasabot maigsuon nga wa kay paglaom sa kinabuhi, maimpierno ra gyapon ka. Ngano man nga si Kristo Hesus namatay ug nabuhi man. Kay aron nga mahibaw ka nga pinaagi niya, makalikay ka sa impierno. Ang mga tao bantugan si Buddha namatay, wala mabuhi. No? Si Joseph Smith namatay, wa mabuhi. Oh, si Muhammad namatay. Oh, kanang kuan mang igsuon mga propeta nila diha, mga propeta nila diha namatay. Wala mabuhi. Si Kristo gyud ang nabuhi. Ngano man kay si Kristo ra gyud maigsuon ang paagi aron nga kita makaikyas gikan sa hukom sa silot, no? Now, okay, verse number 10. For with thine heart man believe unto righteousness. Tanawa sa sunod, kaluwasan na angkon nimo sa diyang imong gidawat siya. Sunod maigsuon, ingon na diri ang pagkamatarong. For with thine heart man believe unto righteousness. Muna nga kung ikaw na mituo, midawat na ka, righteousness, magsulod gid na nimo. With thy mouth confess is made unto salvation. Oh? Anong dili naman ka maimpierno? Righteousness na ka. Sa diyang imo gisugid si Kristo, ang righteousness sa Ginoo gisul-og nimo. Dili na ka maigsuon isipon nga makasasala og daotan sa diyang nga imong gidawat si Kristo. Ngano man? Gisuluban man ka sa iyang pagkamatarong. Mao na nga di sigurado na ka nga makapuyo sa gingharian nimo, sa gingharian sa Dios. Tanawa sa verse number kining ang Romans chapter 4 verse number 7. Saying, blessed are they whose iniquity are forgiven and whose sin are covered. Blessed is the man
to whom the Lord will not imputed sin. Ngano man nga imputed sin naman ka? Nganong nahimo naman kang blessed? O kansang iniquity kuno nimo gipasaylo na o kansang sins nimo pertindigan nga sins na are covered. Nya ingon sa blessed is the man whom the Lord will not imputed sin. Nganong dili naman, nganong na-imputed naman ka? Nganong covered naman tanan? Nganong nga di kuan naman ka? Gipasaylo naman ka tanan atong sala nimo. Kay tanawa, ka na to ang Romans chapter 10 verse number 10. For with thine heart man believe unto righteousness. Unsa kuno sa diha nga atong gidawat si Kristo, gituuhan nato siya ang iyang kamatayon sa krus sa Kalbaryo. Nahimo na tang matarong. And with thine mouth confess is made unto salvation. Luwas na gid ka. Mo na gisulti kinsa may makahimo sa pagsugid alang-alang tung patay. Kristohanon, mga kigsuunan, mga kahigalaan kinahanglang kahibawta nga now is the day of preparation. Now is the day of salvation, not tomorrow, not in the day of great persecution, but right now if you hear the word of God, open your heart. Receive Jesus Christ as a personal Savior through the message of God nga nagtudlo gid nato migsuon sa kamatuoran. Kung nakadungog ka sa pulong sa Dios ay pagpagahi-gahi, kay kung magpagahi-gahi ka gansi magud ka. Mo na gisulti sa Bible mga igsuon, no? So ako talagsa ra ko kay makawali karon migsuon tungod sa ato ang kabisi, pero di magina mo'y rason gud nga di na lang kita magwali. Kay abi ninyo migsuon, abi ninyo no kini bitawng pag-share sa pulong sa Ginoo akong nakita. Unya ikaw nagkinabuhi ka sumala sa unsay imong nahibaw-an sa mensahe sa Ginoo, mo na basihan sa Dios nga i-bless ka. Although kung ma-bless po o i-bless po ka sa Ginoo, di gid masayon magison ang imong responsibilidad. Mo na nga usay pag i-bless ka, so manlibasog lang big gihapon ta, bisag kapoy na kaayo kay simpre migsuon kung ikaw panalanginan sa Ginoo, magisgot tag mga butang no about the blessing no. Unsa man kita mga tawo ganahan tag blessing, di ba? Pero nagtangag po ni migsuon og dako nga responsibility. Example ron, gi-bless ka sa Ginoo, palit kag kutse. Okay, naa na kay sakyanan. Oh, gi-bless ka sa Ginoo, salamat sa Ginoo, gi-bless ko kapalit kog sakyanan. Unsa may responsibilidad nimo sa imong sakyanan? Una, responsibilidad nimo na maigsuon tubil, ligid. Gikinahanglan igsuon ka bulo ka makasipti na kadiha kay alang-alang pud no palit kag sakyanan igsuon niya dili nimo tubilan sa mo pagbenepisyo ana. So responsibilidad na nimo igtulubil sa imong sakyanan para budagan na. Maintenance, ligid ug uban pa mga spare part. Unya unsa pa gyud mag-prepare na gid ka for in case may igsuon kung mo expire na iyang rehistro, kinahanglan na kay gi-safety nga kwarta daan para imo iparehistro na. Og pananglitan og nakasakyanan ka unya giutang nimo. Kada bulan na kay responsibility. Oh. Nakakuha ba kag SUV? Kinahanglan kag 30,000 a month. Oh, kung ka nang inunta nga mga basta tanan mga igsoon, responsibilidad nimo na. So ang blessing nga gipangayo nato bunga na sa atong pagbinutan, pagtinarong dias Ginoo. Pero hinumdumi nakaagimat usab diha, naka built in diha mga igsoon ang imong responsibility. Muna nga kita dunay mga tao nga sa wala pa sila i-bless sa Ginoo, buutan kaayo. Pero sa diha nga gi-bless na sila sa Ginoo, halos di na nimo makita diha sa Ginoo. Ngano man na tungod kay nalinga na lang mag-isong sa responsibilidad sa mga blessing nga gihatag sa Dios diha nila. Na nga usay ang uban mag-isong nakalimot na sa Dios. Oh, nahitabo na mga igsoon sa mga hari sa Israel. Pero kita karon nga niya sa grasya nga nakaangkon sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo, dili kita magsuon magpalipat sa yawa. Mo na ingon si Kristo pagsulti magsuon nga kinahanglan magmaalamon ta sama sa bitin. Likaya na to, buti pasabot diha, bulikay ta sa mga butang nga mahimo nga makapasugapot o mabiktan ta magsuon sa gapos sa yawa. Ilikaya na to ng tanan. So, unsa may buhaton nato, salig ta, tawag ta, kanunay, di nato kalimtan ang prayer. Pray kita sa Holy Spirit kay we are under the authority, we are under the leadership of the Holy Spirit because the Holy Spirit is the
the third person, Jesus Christ, is only 3 years in the earth to fulfill the mission from the God the Father to save sa katauhan sa kalibutan, to prepare the salvation by the grace, no? Si Jesus Christ maigsuon niya karon ang ato maigsuon nga nasabtan sa balang kasulatan mao nga ang Holy Spirit maigsuon ang the third person of God, one God, siya karon ang nag-administer sa atong kinabuhi. So dinhi ta ko to medyo nataas-taas ng atong discussion sa Word of God ug mag-ampo ta sa Ginoo maigsuon nga unya na sang gabi marawali ta kay nagpasalamat tagdako nga na nakalugar-lugar ta kay sa milabay gyud mga igsuon nga mga adlaw hago kay gining inyong higala ug alagad sa Ginoo. Ang among building migsuon ako gyud mo nagatrabaho sa atop, ang uban na nagtrabaho maigsuon sa ubos, amo ang mga kuan ako gyud mga igsuon maoy nag-ilis og atop sa among building. So ako ra wala koy kuan kay di ko ganahan ug na ako'y kauban kay hadlok ko migsuon basig ah, maglihok-lihok ta mga samad ana mo nang ako magtrabaho ko dili ko ganahan nga na ako'y katabang labi na og mga lisod nga trabaho, no? Kay kita minsan anad man kita trabaho. So muna nga medyo karon nakaluna-luna na ta unya nagsugod na sad ang operasyon namo sa school. So muna medyo relax-relax na ko. Muna nga makawali na sad kog street ani mabuntag man kaha o magabi, no? Ug dalaygon kay ang Ginoo ug nanghinaot ta nga ang mensahe sa pulong sa Dios ato ning ikapabati, ikapadungog ngadto sa tanan nga nagakinahanglan sa impormasyon sa dili pa moabot ang katapusan ng adlaw. Dinhi na ta higala taman daghang salamat ug maayong ah, buntag kanatong tanan.